Ang Ginoo, mga igsuon, mianhi sa kalibutan dili aron magpagarbo nga gamhanan siya. Dili aron himuon tang ulipon tungod kay gamhanan kaayo siya. Mianhi ang Ginoo sa kalibutan tungod kay gusto niyang himuon tang iyang mga anak. Sige, lingihay mong tupad. Moangkon ka nga anak kas Ginoo, ingna ko, no. Kanang bata sama na mga bata dias gawas nga gida diri sa sulod, unya magsigig lugnot, magsigig gusto gyud mudagan, dili gustong kuptan, anak na sa ilang ginikanan. Ang ilang ginikanan gusto nga mosimba nga kana bang formal nga simba. Pero ang bata sa iyang buhaton, mudagan gyud ko, imo gani kong pugngan, muhila ko, musiyagit ko. Ana. Mao nay gitawag og anak pero wa pa muila nga siya anak. Daghan nato murag mga batang gagmay nga matod pa ni Hesus pag-anhi niya, mura mo'g mga bata nga nagyampungad sa merkado. Kaguliyang lang agi. Muna nga si Kristo mihimo og dalan aron atong subayon, anha ta magkahiusang tanan. Dili pwede nga magsunod tas Ginoo sa ato lang kaugalingong kabubuton. Sige, ikaduhang lingi. Ingna, proud ba ka nga igsuon mo ni Kristo? Ingna ba? Na proud ka? O murag mauwaw ka? Kay daghan ra ba nato murag mauwaw? Mauwaw ba nga kita mga igsuon sa Ginoo? Gani pila ka buok ninyo dinhi ang nagsigig og angkon atubangan sa mga tao nga igsuon nako si Kristo? Taas ang kamot kung naa man o galing. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unom ra ka buok. Kasagaran nato mauwaw gyud. Mauwaw. Muna diri sa atong unang pagbasa, ningon si Propeta Isaías, pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagsangyaw sa maayong balita. Nya unsa may maayong balita? Nga kita karon igsuon na ni Kristo, anak na sa Amahan. Pagkaninduta ang balita, makadawat lang gani ang kanang nangabroad nato didto, unya mo apply dayog citizenship sa Amerika, makadawat lang og order nga ikaw karon approve na nga US citizen na ka, i-picture pa, i-post pa. Makadawat lang gani green card holder na kas Amerika, asos, i-post dayon oy. Yes. Dream come true. Pero pag ingon nga anak kas Ginoo, moingon ba mong dream come true? Ug unsa may timaan nga kita proud nga anak tas Ginoo? Atong buhaton ang mga buhat sa anak sa Ginoo. Sama pananglit niingon si Kristo, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ang halin ihatag sa mga kabus. Proud ba mo ana nga mosangyaw? Oy. Sige. Proud o mauwaw? Awa, galibog na. Kanang niingon si Kristo, kung kamo magpahulam, ayaw na lang mo paningil og bayad. Proud mo ana? Proud mo o dili? Ayaw. Kanang niingon si Kristo, pasudla sa inyong balay ang mga way balay. Proud mo ana nga mobuhat o mauwaw? Labi na gyud kung ang gusto mosuod sa inyong balay kadtong mga bantugang tulisan nga bag-o pang nilaya sa presuhan. Proud mong mudawat nila. Ya, diyan na si Jesus. Diyan na. Natuman na ang sugo ni Jesus. Uy, mauwaw ta, oy. Mahadlok pa. Di lang mauwaw, mahadlok, mubuhat. Oh. Kana lang niingon si Jesus, "Puy-i ang kamatuoran, kay ang kamatuoran mao'y muhatod nimo sa kagawasan." Proud ba ka nga giuban na imong buhok o imong kuluran? Ah, tanawa, tanawa. Proud ba ka nga ninipis na imong kilay o imong badlisan? Oh, di ba? Proud ba ka nga nangabit imong bana pero dili pwedeng buwagan? Imo lang gyapong angkonon nga imong bana, apil ng iyang kabit, imong angkonon nga imong igsuon? Ha? Proud ka nang moangkon o masuko? Oh, mao ni siya. Mao ni ang pipila natong i-check ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, mas importante kaysa atong security. Mao na dinhi sa atong tubag sa Salmo, unsa may gibutang dire? Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ngano man? Tungod kay gisangyaw sa mga santos, gipuy-an sa mga santos. Kana bita makadungog ka nga pala nato din higod, nganong daghan man ang muhatag nato og hinabang, tungod kay nakadungog sila nga ang mga way kaon atong gipangtagaan og labing menos 5 ka kilong bugas, at least lang kana ganing makakaon sila. Daghan ang nitampo mao tong nakahatag tag mga 3,600 ani, sobra pa man gani ang atong gipanghatag niadtong November. Karon ato na sang gihimo mang-ayo tas mga balay nga gubaon na atay mga 140 labing menos ang atong gitarget nga ayohon. O, nakahuman na tag mga 21 ka balay. Di ba? Masangyaw man eh. Hala, duta god. Masangyaw man gani nang ingon nga naay bata nga hydrocephalus pagkatao, pobre kaayo nya, gitabangan sa mga doctors, gitabangan sa mga nurses og sa mga tao, i-post dayon sa Facebook, mangno dayong kwarta, minilyon kay para ioperas bata. No, mga inana. Ngano man? Kay ang Ginoo matinabangon. Sabwag ginas tibuok kalibutan ang pagka Diyos nun. Basta atong puy-an. Bisag naara kas inyo, sama ni San Roque. Dito raman to siya sa kakahuyan. Sama ni Saint Therese of the Child Jesus, dito raman to siya sa iyang kwarto. Gaantos atong iyang tuberculosis. Pero tungod sa iyang pag-antos nga way reklamo, kana bang ningon si Kristo, "Pasana ang imong cross matag adlaw." Ang gibuhat ni Saint Therese ni sabwag sa tibuok kalibutan. Ang pagpakamatay ni Lorenzo Ruiz dito sa Japan, katong gasigi siya higugma sa nagpatay niya, maayo tong buhata, dili? Maayo. Sila raman to dito. Si Pedro Calungsod, katong gibangkaw siya kay nagbunyag sa bata. Gibangkaw, gipatay, gihiwa pag yung kunong lawas, gihug pag dagat, kay gipakaon sa mga isda. Murag gilawog ba? Wa na may nakita paghuman. Pero nisabwag sa tibuok kalibutan. Ngano man? Kay ang Ginoo gani mao'y magbuot, ug ang Ginoo sang pagbuot atong sundon, musabwag gina sa tibuok kalibutan, kay ang Ginoo may nagbuhat sa kalibutan ug ang tibuok kalibutan gilukop sa iyang presensya. Ang iya lang gikinahanglan, kita nga iyang giangkon nga mga anak, muangkon sabta ta pinaagi sa pulong ug sa buhat nga anak tas Ginoo. Gilingya imong tupad ingna karong sunod tuig, sugdan ka nato nga di na ta maningil og utang. Sige, ingna kon. Ingna ba? Musugot ba? Nya musugot gani, ingna anak kas Ginoo. Ha, di ba? Nya kay ang atong si Tio gani, tungod sa pipila nga misaksi ug naluoy sa atong mga himuonong balay, ang atong halin niabot nag 65,388 ka slots, ni sobra na tag 1,300. 388 ka slots. Oh, di ba? Salamat kayo. Nya ang ato sang Paras Kumbento, ang SBF DAG, niabot ng atong halin og 5,043 ka slots. So, niabot na pod og nanay nahibili na lang nga 54,957 slots. O kaning atong SBF DAG, padayon gani natong ibaligya tag 500 pesos per slot. Nya sige lang kitag palit ani, 500 pesos raman. Kining si Tio karon ra ni kutob. Mohonong na ta. Unya ang ato sang DSAP karon na lang ni kutob, ambot mahurot pa baka ni, 13 na lang ka slots ang nahibilin, 13 slots nga tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Na ni text nako, "Father, unsa man gyud ka siguro nga tinuod ng imong giingon nga 25% imong ihatag?" Nako, 99% siguro ni. Niya nganong siguro man ko? Kay sugo man is Ginoo, di man ni sugo nako. Nganong moingon man kong sugo sa Ginoo? Kay kining maong proyekto, kining kolumbari nga atong tukuron, gamito ni nato para sa kaayuhan sa simbahan, para sa kaayuhan sa katilingban, labi na gyud mga kabos. Kung ato ganin ang himuon, di gyud ang Ginoo mo salikway, iya ginang palampuson ang mga buhat sa atong mga kamot basta i-dedicate nato sa iyang purpose. Pero para lang ni pagpadato sa pari, pagpadato sa mga kaubas pari, mawa ra ni daw aso. O na karon, nakapartial na ta diha og 60 million, 6 million kapin na lang atong kuwang. Nya once ato na nang ma-impas, musugo dayon tag process sa pagtukod sa kolumbari. Nya ang atong halin ana mao nay atong ibayad aning nang invest plus sa interest ug atong ipalambo sa atong simbahan. Mahimo ba ni o dili? Porting himoa, hutda ninyo palit ang 13 karon ha. Pledge mo 500,000. Bahala nag unya na mos Enero muhatag or Pebrero ba mo muhatag, i-pledge lang karon kung interesado mong mo invest. Di lang usa dayon ang kwarta. Pledge lang. "Father, musaad ko og duha. Father, musaad ko og usa. Father, musaad ko og lima." Ana lang gud. "Musaad ko og napo." O, ana. Ah, human dayon. Di ba? Ge, lingya imong tupad, inapila kay imong saaran. Ge. Apila imong isaad. Sige, ingna ko no. Ingna ba. Na tanawa di ba nilingo din. Wa ko yun, wa ko ada. Sayon raman kayo. Musaad mo karon, "Father, angkon ko og duha." Ingka wa ra ba jud ko'y kwarta? Tuwa man ko'y balay, ako lang tong ibaligya. Basig mahalin na to mga January. O ibaligya imong balay, higda na lang kas daplis daan. Kay niingon man sad si Jesus, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa simbahan. O, di ba? Mao man ay gibuhat ni St. Francis of Assisi, mao man ay gibuhat ni Mother Teresa of Calcutta, mao man ay gibuhat nilang St. Ignatius, San Agustin ug uban pa. Di mo mosunod. Si Kristo gani gibiyaan ang langit, gibaligya ang langit aron mo puyo uban nato. Kita na ba'y dili mo baligya aning hinatag ras Ginoo ug mupuyo uban sa Ginoo? Duko-duko ra ba dayon na manindog na ta.